Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. Gipanghimakak ni Davao City Representative Pulong Duterte ang mga alegasyon nga dili siya aktibo sa pagtrabaho sa Kongreso ug gitawag kini nga usa ka pagdaot batok kaniya. Bisan pa sa mga kontrobersiya giingon ni Duterte nga mas angay hatagan ug pagtagad sa publiko ang mga isyu nga adunay kalabutan sa korupsyon ug pagpangawat sa kaban sa nasod kaysa mga personal nga atake batok sa ilang pamilya. Nagpasilaan usab siya nga mas lisod ug mas bugat ang mga hagit nga atubangon sa nasod karong 2026 tungod sa mga kawatan ug mga mapahimuslanong mga tawo. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.